Mads? Mads! Kaya, uy. Ayong ko, kay marang ulan, ha? Una-una lang ako ipukay kain na siya. Kaya. Mads! Aroy, naaraday dihan. Naligo pa. Mads! Kaya ni mo, uy, ganyan ako gahulat ni mo. Una-una, pud ka nga magsabay raw tata. Kapalungod to na. Una lang dito. Bahala kay. Nanak ko, dugay kay ka. Unsa lakaw? Karon ka. Una-una di kag lakaw ha? Di ta kaadto karong duwa. Di ka kalakaw. Usa. Kay nag-una-una ka nako. Di ba sana ko nimo kabalong malakaw pa ko? Nag-una-una di ka ha? Ha? Nag-una-una di ka ha? Oh. Di ba sa ko nimo kabalong nato ko'y adtuan? Wala to man taga dito sa naan, nanay mo makugisabligan. Ako nimo dito, nanay mo makugisabligan. Wala slide japon ko diris ko ano. Sa mo ni diri oy. Sugod karon di nata kumari. Ta kumare eh. Ano man Hindi yan? kaya akong dress, imo pa yung gibasa. Pagkanindot ara imong dress. Uli na lang ko. Di na ta kumare eh. Kagkaroon di nata kumari. Lama oh. Sama ka. Di na ta kumare. Anak jud ka. Di na lang ko. Di jud ka madayon sa imong lakaw. Inong kauna-una ka? Da. Maligo na lang akong usapan eh, basa na kahit ko. Sa inis ko marikot. Basa ko, hindot ba akong dress? Ligo na lang akong usap. Basa na kahit ko. Hola! Asa man ka? Da, talikod ko sa lagi. Lako, basa. Pwede may sugat. Di mare mabuhi kay. Di basa na ko ganiha. Ito lagi sulod na kaya. Ay, nagusuko-suko marigod. Abo pas, mari lang ko. Para bata, patas ang duwa, sabay na lang takarog lakaw. Ito. Ano sa day mo? Sige ka? Ano sa day mo? Ano sa day mo? Ilangis mo no? Ano sa day mo? Basa na akong dress. Ano di basa Ato ko dito, basa ko niya. Alam nga, nag-una-una man sa lakaw. Di, sabay naman ng kami. Anong di basa mo? Punin mo po. Para sabay, may gibasan ako. Awa, Daron, sabay na may doran. Lakaw. asan yung mga to day? Asan yung mga to? Abi ang tuwan karon dito, birthday. Subot mo kung lakaw ka. Hindi mo kung subot po. Ang birthday mo